Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitaas-an sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag padayon nga maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ka nga pagasimbahon ug alagaron, ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, magapanalangin ka niini nga programa. Nga unta pinaagin ini nga programa ug kining estasyon imong panalanginan nga magadala kini og daghan nga mga kalag diha sa imong tiilan. Wala kami ing kahimuan sa among kagalingon maliban na lamang ang Espiritu Santo magatandog sa kasing-kasing o gunahuna sa mga naminaw. Din ang ilang mga kalag malamdagan sa kahayag sa pulong sa kamaturan og sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan og lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas. Ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tan-aw ni naminaw mi kanunay sa inyo ha sir. Ang amo ragyod nga kalipay kung si tatay mo apil paglingkod nga maminaw kay duna manggod mi na matikdan niya murag kabiyaon na gid siya sa inom. Ang akong bana, ang una gid niya gid nga mahimong reklamo nga dili gid niya dali mawala ang pagpanigarilyo. Pero karon sir, unsa may himuon niyang makabiya sa panigarilyo? Ako ani pangutana man ni. Well, base sa ko depende ra magina sa pagkuan sa Ginoo. Akong amahan sa una white rabbit og luya ang gisigig ugom-ugom. Unya ayaw pod human nimog kaon, ayaw pod og lingkod dito sa naanda nimog lingkod dahil nimog kuha sa imong sigarilyo. Ayaw pa dool ni anang mga tao nga kabarkada nimog panigarilyo kay humot og lami magid tagamtamo ning aso sa sigarilyo god. Pero tuho ilang ko ayaw ka problema ana. Tabangan ramos Ginoo nga mawala inyong gugma sa unsa man nga mga bisyo nga makadaot sa atong maayong panglawas, no? Okay, last text nga ako nga basahon kay aron nga maadto ta sa atong hisgutan gyud. Kinini ang sir mang pangutana man ni. So sagdi lang ato laning kuan ha. Tiksan ra nya mo og tubago ni nga pangutana. Last text nga akong basahon ni Kuya John. Pwede kang maka dalaw sa among simbahan karong Sabado na. Sorry gyud in town gyud kaayo, no? Basta mga ingon-ingon na gani ana og mahimo lang gyud i-arrange na ninyo daan sa layo pa. Kay kuan na god kana na ang og murabag inyong untop-untopon pauli ginako ana balibad kay tungod
makuan magguko dito sa lain. So sorry gyud kayo may tungod ana nga inyuhang hangyo. Pero kalipay gyud ta na nako nga magkauban ta mo sa pagsimba like atong Sabado dito sa Zone 3 Fellowship sa Tabugon, no? Nindot kaayo ang atmosfera sa pagdawat sa mga kaigsuonan sa ato dito bilang ilahang bisita, ilahang gihangyo nga maoy mahimong speaker sa ilang fellowship. Kauban ni Brother Lumi, no? O ni Brother John John Lubitania. Salamat Brother John sa pag-atiman ninyo sa ako din ha. Kita gud may nagkabanding-banding sa lamisa pangahon sa pangaon nya. Atensyon diha no ang last terminda nila ni Brother Timoteo Itulye. Brother Timoteo, ang kahayag nga nawala sa imo ibalik ra na sa Ginoo panahon siyang pagbalik. Importante nga magkinaunsa magpabilin tang magtinarong magbinuutan sa atong pagpangalagad sa Ginoo kay sa adlaw sa katapusan ang atong paghirap nining kinabuhi karon pagabalusan ra unya nas Ginoo. So, salamat sa imong pagpaminaw kanunay, Brother Timoteo Itolye. Anya. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo sad una nga malili dinha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugara o nasuras kalibutan nagagikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dikon salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers sa amo kamo nga gina-welcome higala karong gabi una. Nini nga tulumanon, Jesus is our hope. Pwede nimo makapadangat dinhi og mensahe namo ni Brother John sa amo mga cellphone, ang mga number no, or pwede rin sa comment section nato sa ato nga official yun account dinhi sa radio ang atong gigamit ang DYCM Bugo Adventist. Alang so pa makasulag tanaw, mura na i-search yung higala ang DYCM Bugo Adventist. Makapadala mo og mga messages, no? Mga greetings man kaha, mga pangutana ba, or mga dugang bang tubag sa pangutana, reaction ba, contribution ba, ato na nga gina-welcome. Pwede po ari sa comment section, ari po sa ako nga messenger dere sa ako nga account no kang Brother Livy Claves ato sa nang basahon mga higala. Okay, di ta maglangay ato diang atong napahinumduman ato makigalaan tanan natong mga viewers nag-follow sa atong program, palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan nga makapamati sa mga tubag sa pangutana nga atong tagaan og pagtaga dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning sugdan pagbasa mga higala. Ato nakita dinhi si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat Sister sa imong pagpray og paglove niini nga programa niini nga tulumanon. Anya ato pong nakita si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa paglab o pagpray. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maingon sab sa mga kaigsuunan nga makanunayong nagsunod ning programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Mayang gabi ni mo da Saudi Arabia, Brother Ronilo, no? Thank you so much sa imong pakigsuod kanunay sa atong programa bawat gabi-gabi. Okay, thank you kayo Brother Ronelo. Niya po si Brother Aniceto Presilias. Mayong gabi ang pagbiya sa bisyo Brad. Og sis usara pangayuas Ginoo. Amen. Kay mauna ako gibuhat higala. Salamat kay Brother Ani. Cornes Brother Ani Barjon mo maning atong taga sa Panggamay nga nakabig sa iyang pagpaminaw sa atong programa. Uban kang Sister Flor iyang mga apo niya karon
duha gina ka trompa diha maglanog-lanog sa ilang lugar nga kada program na to diha sa Panggamay. So may gabi ni mo diha Brother Ani o Sister Flor uban sa inyong apo. Brad, salamat gyud kay Brad sa imong pagsanong. Naminaw ka sa atong programa unya ikaw, imong asawa, imong mga apo karon na ni ug sa kuan pag yun, ning upgrade mo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo nga dinhi mo naminaw sa before mo na bautismohan na naman mo'y Ginoo na nagalagad mo Ginoo, pero inyong lanako lang sa termino nga ni upgrade mo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpaminaw unya daghan pag yung mga tao sa nagkalain-laing mga lugar nga dapit na discover o undiscovered nga nangakabig sa pag-alagad sa Ginoo dinhi sa atong programa. So meaning to say nga ang Dios wala matulog, wala magpasagad, wala mag-abandon sa ato nga programa bisan ingon ini lang nga ingnon ta lang paggasulti nga lahi sa uban minantinil ang ato nga pagkuan sa atong programa kay gusto unta gid lagi pud mi nga mo improve unta apan wa miigo ang kapasidad pagpa-improve sa atong programa but God knows everything. Okay, may isang gabi ni Brother Edjon di nagapaminaw sana sila Brother John sa ato nga lanog sa trompa nila ni Brother Ani. Sila si Sister Celine. So sorry gyud kayo Sister Celine sa imo nga gichat sa messenger nako karon pa gyud nako na basahi diri pag abot nako kay wa ko ka-open ka ganiya. Nag-message man di ay ka nga moadto ka San Antonio asa ko nimo pangitaon. Karon pa nako paglingkod nako diri nabasa nako nga doon na day kay message. So sorry yung kaayo. Sige lang magahin lang taon niya og panahon nga mag-study tas pulong sa Ginoo. Mao ni Brother John katong nangayo og Bible nga ato na ning gihatdan og Bible. Yes. Wa gyud mi nagkakita ani kay sirado man lang balay pag adto nako. Ako lang gibilin sila ni Brother Ani, Brother Nisito. Okay lang, at least nga to ang iyang gihandom nga Bible. Okay, mato pa Brother Sito, ang pagbiya daw sa bisyo, usara, ang buhaton, pangayuas Ginoo. Amen. Kay mauna ang iya sa gibuhat. Personal testimony niya. Musa alang sa itong makahigalaan karon nga naglisod pagbiyag sa bisyo, ang tambag ni Brother Ani, pangayuas Ginoo. Kay ihatag rin sa Ginoo. Niya po si Dong Bob Ritoya, mayong gabi Dong John o Dong Libby. May gabi dia dong. Kami sa Antipolo. Okay, na-ade mo ron dia dong. Na pa di Antipolo dia dong. Mangga man to siya. Nya karon Antipolo na pod. Naman po ikaw yung Antipolo, no? Na po Antipolo na sa barangay Antipolo. Na po sitio Antipolo. Okay, niasad si Entoy Higanto. Mayong gabi sa tanan from Manila. Okay, salamat kay Brother Entoy. Brother Entoy Higanto. Nagikan sa Manila. Niya po si MJ Istoy. Good evening sa inyong duha, Brother John o Brother Libby. Karon lang kami nakasignal diri sa Bool Church, Colyaba, Biliran. God bless. Kay may gabi diya sa Bool Church sa Colyaba, Biliran. God bless ninyo. May isang gabi ni Johnny diya Sirenio diha sa Anislagan na Balbiliran. So good evening. Adto ta padayon mahigala. Padayon ta nga to sunahan. Ato ning okay. Ato sa ning tanawon ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga pinalangga natong mga kahigalaan nga naglove o nag-like sa ato nga program. Arita una sa naglove. Niya si Sister Jimari Kalapuan, Aniceto Presilias, Elmodam Flores, Nika Lipon, Julie Ann Piasidad, Chel Notario Aragon, Selene Ruiz Mendaros, Roland Neri Ginon, Rizal
de Real Sabiliuna, Chini Doktora Langido 5, Igay Construction, Ronaldo Bragat, Angeline Mendoza Macias, Juan Mingo Golyemas, Basilio Tiro Notarion Jr., Scout Ranger Senior, Imelda Osabel Boratso, Ronilo Itang, og Gine Rama Fermin. Mao ni atong mga nakita nga naglab arita sa mga nag-like mga higala. Niya si Florinda Manzo, Crisaldo Borgonia, Giovanni Inganio Bayo, Hyacinth Carl Chong Bakiro Hyakten, MG Estoy, Romerian Pialante Tumakas, G. Merced, Lovely Diheto, Mary Grace Mongkada Mainit, Alvin Risoor, o Brother Rufino Moreno. So, as of this time, muna ito nakita nga manag-like, ang uba nag-heart sa ato nga program. Niya, balikan tan higala ang pikas nga screen. Niya say atong mga nakita nga bag-ong naglantaw karon. Niya si Brother Kern Hapitan, mayong gabi sa tanan, palihog kog basa palibi, naminaw mi karon sa Bunakan Libertad. Kauban ni Tay Wilfredo Hirarman, kauban ni Nanay Eulalia og Ate Elizabeth. Okay, may gabi niyo diya dong. Kern, ang adto diha sa Bunakan Libertad, may isang gabi ni Brother Wilfredo Hirarman, oba ni Sister Eulalia o Sister Elizabeth. Salamat nga naminaw mo karon. Panyaniasad si Nathalia de la Rama. Good evening ninyo diha tay Libi. Anya ni pagyod si Kern Hapitan, kanunay gyud silang naminaw. Thank you kaayo no. Always mong naminaw sa programa. Anya mayong gabi pod nila ni Lola Fabia Andrino, kauban ni Ate Cecilia Dilao. Okay, good evening no. Diha ni sa Dakit, Bugo City. Gikan ni pangumusta ni Brother Kern Hapitan. Good evening nila ni Sister Fabia Andrino o si Sister Cecilia Dilao. Aniya sad si Romerian Pialante Tumakas. Mayong gabi ba John o Badlibi? Ari na pod mi naglantaw sa inyong program. Brad, diri sa barangay Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. God bless sa inyong program, Brad. Okay, God bless also, no? Diha sa Tigbao, Calatrava, Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. Diha sa mga pamilyas, mga tumakas. Okay, kusog panis lantaka ilang radyo. Ari palibi ila goodning. Pakusgan ni Tay Willie para daghan daw ang makabati sa mayong balita. So mayo na nga kadasig. Pakusgan aron makapaambit. Paagi sana nga makashare sila sa pulong sa Ginoo. Anya niya po si Brother Roland Nereginon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Visayas o Mindanao. Ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Okay, good evening po no diha sa mga Nugas family, diha sa Mabuli at mga silingan ulis na minaw, Lester Chari, uban siyang Tiok family, diha sa mga pamilya sa mga Somalinog, niya mga Abayon family, Dilarama family, niya good evening sa no, sa mga Sinoy, nila ni Brother Eric Sinoy, nila ni Roy Sayod, nila sa mga Maglasang family diha, mga to sa mga Ipel family. Good evening po sa mga Serapino family, mga Lipalam dia o tanan dia nga naminaw sa Mabuli no.
Lester PB Pasyol, sila Brother Junior, og tanan nga tagalibho sad naminaw karon. Unya ato sang pasalamatan ron diha si pamustahon sab nato Brother Nelson Bersero. Kumusta bro imong sound system diha, lanog-lanog kayron. Unya may sang gabi ni Sister Valentina nga always ginang naminaw. Okay, padayon ta nga to sunahan mga higala ato usa ning tanaw niya pagyud si Brother Sonny sumayang. Salamat Brother Sonny sa paglab o pagpray sa ato nga program. Niya po si Brother Doming Bunukan, salamat po sa pagpray o paglab. Niya si Brother Glover Sayod, maayong gabi ninyo kuya, naminaw na sadmi sa akong asawa sa pulong sa Ginoo. So thank you kay Dong Roy o ba ni Sister Galay dias Mabuli. Ano mga silingan ni mo diya, sila si Brother Toro diya Maglasan, Sister Dailing, sila si Vanessa, iyang mga anak, o niyang atusad nila ni Ganggang diya uban siyang family. Nila ni tanan lang diya sa Mabuli, atong mga silingan. O niya po si Jimary Kalapuan. Salamat po sa paglab. O niya ang atusang mga kahigalante sa Adventist World Radio sa Toledo. May gabi O niya ang ato na ni Sister Celine Ruiz Mindaros. Salamat po. Brother Ronilo Itang. So sa tanan na lang karong naminaw og nag-view, welcome. O niya ni pa atong basahon mahigala. Balikan ta ni pagbasa ang pikas nga screen. Atong nakita dinhi si Johnny Serenio, Brad Libby o Brad John. Good evening ni Ana Sadmi, nagtanaw sa program. God bless gikan sa Naval Biliran. So salamat kaayo diha sa Naval Biliran or sa Biliran Province mga kahigalan nato din nagtanaw, naglantaw. O niya po si Brother Jojo Edar, maayong gabi ninyong Brad John o Brad Libby. Naminaw sadmi diri sa diri. God bless. Salamat kayo Brother Jojo Edar. Ano niya po si Brother Ralph Lotsabis. So good evening ni mo dong. Salamat yung tanaw karon. Okay. Niyayang mensahe, shout out Kuya Libby, Kuya John, og sa tanan nga mga listeners watching from Camotes. Nani si Camotes Island. Saan ka madasigon, abdi ko nito nga Bible worker. Okay, thank you kayo. Okay, sa pagpadayon sunan mga higala, taas-taas na atong naiba, no? Madto ta sa pag-tubag sa pangutana, akong ibalik ang panahon ni Brother John aron matagad tag mga pangutana atong tubagon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni G. Ford. Si kanini ang G. Ford Untal. So Brother G. Ford, maayong gabi nimo og sa imong mga kaubanan, no? Ni ay iyang gikuha ni G. Ford, ni ay iyang gi-text dire. Sir, maayong gabi Kamo sige mo pahulay sa adlong ipapahulay Sabado nga patay baya ang atong Ginoo ni anak. Kami nagpahulay mi og Domingo na banhaw na si Kristo. Asa may pilion di ay ang patay nga Ginoo o ang Kristo nga ang Ginoo nga buhay. Okay, daghang salamat Brother G. Ford. Untal, no, sa imong kuan, sa imong naamami untal si Brother Libby nga kuan, si Brother Idi patay na pod in town to. Naminyo pod sa among suod kaayo mga iskarlan. Unya namatay naman to si Brother Idi untal. Wato sila anak ba John? Pero wa to mga anak kini si Brother G. Ford untal, no. Si Brother G. Ford mao ni ang imuhang kuan Brother G. Ford. Kami nagsige migpahulay sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay nga patay man ang Ginoo anang adlaw. Unya kamo, nagpahulay mo og Domingo. Unya buhay ang Ginoo diha. Asa may pilion? Ang Ginoo nga patay o ang buhay? Ang tinuod pagasulti Brother G. Ford, kung imo lang gid unta ang adapon ba, imong dawaton ang among gihangyo,
among giingon nga ang pagtuon sa Biblia kinahanglan nga wider, deeper, and broader. Kay kung dili gani nimo ning mga bahina i-apply while nga nagbasag nagtuon kag Biblia, moabot sa punto nga tinuod Biblia ang imong gibasa pero imo rang hatagan ug imong kaugalingon nga panghuna-huna ug pagpanabot sama karon. Gihuna-huna nimo nga sakto ang inyong pagpahulay og Domingo tungod kay nabanhaw na ni anang panahona si Kristo, samantala kami nagpahulay mi sa adlaw Sabado patay ang Ginoo. Sa imong paghuna-huna ka Brother G. Ford, gikan ni adto hangtod ba karon di ay ang Ginoo wa pa mabanhaw? Kay gihuna-huna pa man nimo nga patay ang Ginoo sa adlaw Sabado? Unya wa pag di ay mabanhaw. Unya pagka Domingo, so ang imong huna-huna kada Sabado patay, kada Domingo banhaw. Amo na imong huna-huna og pagsabot. Pero dili ingon ni ana ang gipasabot sa Biblia. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus diha sa Kalbaryo sa cross mao'y usa ka butang nga dapat nga kitang tanan mohangop ug mudawat mahitungod ni ana. Ang iyang mga pag-antos, ang iyang mga kasakit, kani siya bunga sa atong mga sala. O gustos Ginoo nga ang tao nga nahimulag ug nahilayo diha sa Dios mapabalik pagpaduol niya. Isaiah 59:2, nahamulag man ta sa Ginoo, nalayo ta tungod sa atong mga kasalanan. Busa aron mapabalik ta diha sa giliran sa Ginoo pag-usab. Si Jesus nagpakataw ning kalibutan na aron nga tubson niya ang atong mga sala. Sa Mateo kapitulo 1 versikulo 24 1:21 nagingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya paganganan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas siyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Busa usa sa mga hinungdan ngano nga namatay o nagpakamatay si Kristo tungod na sa atong mga sala. Busa bisag unsay rasa sa tawag, unsay sikta nimo, kita adunay kalabutan sa kamatayon ni Jesus kay ang iyang pagpakamatay alang man sa katubsanan sa atong mga sala. Bahin ni anang imong gisulti nga nagpahulay mig Sabado nga patay man ang Ginoo. Unya, kamo, Domingo kay nabanhaw ang Ginoo. Hatagi ko nuni og pagpamalandong Brother G. Ford, kung diha sa kamatayon ni Ginisos kay namatay siya Bernes, unya kay ang gitagna ikatulong adlaw siya mabanhaw, meaning pagkasabado, natural, patay pa siya, wa pa siya mabanhaw, pagka Domingo nabanhaw na. So ang punto dinhi inyong gibuot-buotan nga diha mos Domingo kay nabanhaw, nabuhi na ang atong Ginoo. Pero bisag magkabalintungay pa mo, wala gisugo ni ana sa Ginoo. Walay pagbadlong ang Ginoo nga pamahulay, ayaw na mo pagpahulay og Sabado, ayaw na mo pagbantay sa aloy papahulay. Kay namatay ko anang adlaw, ari na mos Domingo kay nabanhaw ko, wa gid niya na ang Ginoo magsugo. Pero kadtong mga sumusunod ni Kristo sa unang panahon, nahimo bang hadlang, nahimo bang babag, tanda na, nahimo bang babag ang kamatayon ni Ginisos sa ilang pagpahulay sa adlaw nga igpapahulay o adlaw Sabado? Akong balikon, ang mga tinun-an o ang mga lagad ni Kristo sa unang panahon, nahimo bang babag o hadlang ang ilang pagpahulay sa adlaw igpapahulay ang kamatayon sa aton Ginoong Hesus? Okay, ato ning tan-awon ko dinhi sa The Word of God translation sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 53 hanggang 56 atong paanalisaw na nag-ingon din hiyo sa 53. Unya gikuha niya ang patay nga lawas ni Jesus didto sa krus og gibuliburan sa panapton nga puti. Gipahamutang niya kini sa lubnganan
nga gikabhang sa bakilid nga wala pa sukad malugni. Adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang adlaw di ay nga igpapahulay, kinahanglan nga ato ng pangandaman. Adlaw kadto sa pagpangandam. Maning gisgutan din ni adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw igpapahulay. Busa sa tanan nga mga Sabbath keeper, dili mo malimot, kinahanglan nga ang tanan nga mga kinahanglanon sa adlaw igpapahulay giandam na sa adlaw nga Biyernes. Dili kay pagkasabado sa buntag mo pay pagpangutaw nimo sa imong isimba. Dili kay mo pay pag-adto nimo sa tindahan mo palit o mangutang ka nganuman tungod kay naay adlaw nga igpapangandam nga mao ang adlaw Biyernes. Unya adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw igpapahulay. Busa ang tanan nga kinahanglanon sa adlaw Sabado andamon na daan, dili kay mamalingki ka pa sa pagkasabado na, mudagan ka pa dito sa tindahan merkado mamalit, no, kay naay adlaw nga igpapangandam alang sa adlaw igpapahulay. Nya niya ang mga babae nga miuban kang Jesus gikan sa Galilea misunod usab kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug ang pagpahiluna sa patay nga lawas ni Jesus. Patay na si Jesus atong 56. Unya mipauli sila og nangandam og mga pahumot o nga ighaplas sa patay nga lawas ni Jesus. Apan sa adlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Nakuha ninyo ang punto? Nining panahon na sa ilang pagpahulay sa adlaw igpapahulay, patay na si Ginoong Hesus. Sa laktod pagkasulti, dili babag, dili hadlang ang pagpahulay sa adlaw Sabado, adlaw Sabado human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus. Tanawa kining mga babae nga minunot kang Hesus gikan pas Galilea hangtod sa iyang pagkalubong. Ug unya ila manggod na kinaiya og nabatasan nga ang patay nga lawas sa mga tawo nga kanang murag presyos bililhon para nila, ila na nga diguon o ila nang haplasan og mga pahumot, kanang mga first class perfume, mga pahumot. Apan tungod kay sila giapiki naman gyud sa oras, gipalit lamang nila kadto ug unya sa pagkaadlaw igpapahulay na mahulay sila. Busa ang pagpahulay sa adlaw igpapahulay dili na babag human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus. Karon kung atong tan-awon sa imong prinsipyo, Brother G. Ford, nga tungod kay nabanhaw ang Ginoo pagka Domingo, maoy inyo na mahulay mo, ani atong basahon sa 24:1. Sayo pa kaayo sa buntag sa adlaw Domingo, miadto ang mga babae sa lubnganan nga dala ang ilang giandam nga mga pahumot. Kadtong ilang giandam, Biyernes pa sa hapon, giandam na to apan wa nila magamit nga ilang ihapla sa lawas ni Ginisus kay adlaw na may papawlay, unya na mahulay sila. Unya, sayo sa buntag sa adlaw Domingo, miadto ang mga babae sa lubnganan nga dala ang ilang giandam nga mga pahumot. Wa sila magpahulay. Nangadto sila sa lubnganan, ang tuyo nga kadtong ilang pahumot nga giandam, ila nga unsaon na siya. Ila nga gamiton aron haplasan ang patayng lawas ni Jesus, pero sa pag-abot nila dito, wala na ang Ginoo, nabanhaw na siya. So akong balikon, Brother G. Ford, nga ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo dili kana maoy babag, dili kana hadlang, nga dili kana magpahulay sa adlaw nga igpapahulay, adlaw nga Sabado, tungod kay namatay ang Ginoo, kay klaro nga ang iyang mga sumusunod na mahulay sila sa pagkaadlaw igpapahulay. Tandaan nimo, sumala sa kasuguan. Busa gisugo gyud ang tao ug ang mga sumusunod ni Kristo
halata gyud nga ang sumusunod ni Kristo magpahulay sab sa adlaw nga igpapahulay. Karon ka ng imong giingon, Brother G. Ford, nga nagpahulay mog Domingo kay nabanhaw na buhi ang Ginoo. Unang-una, huna-hunaa nga kana siya mga dinahumdahom o gunahuna lamang sa mga Sabbath breaker din aron ilang mapalusot ang ilang ginahuna nga adlaw igpapahulay nga mao ang Domingo. Tandaan mo na, Brother Jefford, apan atong tugutan dili lang nato uyunan nga ang Domingo kunwari mauna ang igpapahulay kay mauman ang pagabanhaw sa atong Ginoo. Ngano man kuno aber iliraw o ituyok ang inyong pananaw kanang adlawng Domingo, baig ka Domingo na. Tanawa ra gud ninyo ang atong mga kahigalaan ug mga kaigsunan nga tuas bukid manglugsong sa ubos, magdala og mga prutas, mga utanon, mga manok ug uban pa dinha dadon dito sa tiyanggihan. Sa laktod paggasulti kining Domingo nga inyong giila nga mauna ang adlawng igpapahulay kay nabanhaw si Kristo puli sa adlawng Sabado inyong gihimong market day. Tanawa huna-huna ako nuna. Ug unya kung imong tan-awon bisag mag-observe lang mo diha sa mga tindahan o mga karne. Di ba doble ang ilang orderon nga mga karne sa lahi sa ubang adlaw kay kanang Domingo daghan ang mamalit ni anang panahona, daghang customer. Unya ngano man og tan-aw nimo ang mga buwangan nga mag-awas ang mga sakyanan wa na masulod sa parking lot, arinas daplin sa karsada, kilid sa karsada ipamarking ang sakyanan sa mga taong tua didto og buwangan. Adlaw man kana nga igpapahulay kay pagkabanhaw sa Ginoo nganong inyo man ang gihimong sugal. Tanaw mga tukas mga beach resort. Puno ang beach resort didto. Unya makita pa nimo nga naa nay halos maghubo na lang hinuon. Nga kung imong tan-awon halos makita na gyud ang kanto, ang pultahan sa baba sa gingharian sa impyerno. Unya adlaw man na Domingo nga giila ninyo nga igpapahulay. Ang laktod paggasulti nga sa pagpangalagad sa Ginoo mao ning gihisgutan sa pagbalik ni Kristo mabahin ang tao sa duha, karnero ug kanding. But pasabot matarong og dautan. Karon nabahin lang gyud ang dako gyud kaayo nga nagbantay. Ang nagbanta ang Sunday keeper ug ang Sabbath keeper. Unya kung imong tan-aw ni ang mga Sabbath breaker mo na hinungdan nag-keep sila Sunday kay lagi mga Sabbath breaker, inyong pagdahom ug huna-huna nga ang kana siya igpapahulay na. Yes, igpapahulay na pero dili iya sa Ginoo. Dili iya sa Dios kundi iya sa simbahang Katoliko. Kung ato ning basahon dinhi sa P. Enright, C.S.R. in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. Sulita gininyo ni pagpaminaw kay niya sila'y offer. Unsa maning offer? Tanyag. Niya sila'y ganti. Niya I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. Tanawa ang ilang offer, ang tanyag nila nga muhatag sila og $1,000 Unya, kung dunay usa nga makapruiba gikan gyud sa Biblia nga makita nimo nga ang adlawng Domingo ipabalaan. Pila naman na aron ang $1,000? Siguro 54 pa man ang values dollar karon. O gunya, $1,000 ang ilang tanyag nga ihatag nila kung dunay makaproyba nga ang Domingo ipabalaan o pabantayan. Unya, nag-ingon din there is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Walay sugo ni ini diha sa Biblia kundi sugo lamang kini sa simbahang Katoliko. So, imong makita kung unsa gyud
Therefore, nga kining mga Sunday keeper nga mga sikta, nagsunod ni sila dili sa Ginoo kun dili sa simbahang Katoliko. Mao na nga kung imong hunahunaon og tan-awon, kutob ra gyud sa panghuna-huna og dahom-dahom nga ang Domingo igpapahulay kay maoy pagkabanhaw sa atong Ginoo, pero wa gid kay prueba ni ana. Unya kung imo na nga tan-aw dinhi sa mga kasaysayan, sa mga kadagkuan, nag-ingo dinhi sumala sa pamantalang opisyal ni Cardinal Gibbon sa The Faith of Our Fathers sa page 111. Unya sa 16th edition 1880 nag-ingo dinhi, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Unya, the scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. James Cardinal Gibbons. So kung imong tan-awon, di ka gyud kuno makabasa sa Biblia gikan sa sinugdanan ngadto sa from Genesis to Revelation nga imong makakita kag usa lang gyud ka linya nga naghatag og katungod nga ipabalaan ang adlaw nga Domingo. Tanawa ha. Admitido gid ini ang simbahang Katoliko, nag-ingon, there is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Salamat, Brother G. Ford. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot og pagpatin-aw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, dengan salamat, Brother John. Ato sa ning tagdon ang mga mensaheng ato nakita sa screen. Niyasad si Sister Vanessa Maglasang. Mayong gabi sa tanan. Watching from Mabuli. God bless po. Okay, God bless also. Okay, God bless also Sister Vanessa. Niya po si Brother Gerardo Lebetania. Naminaw ko ninyo, Brad. Di ami sa city. Okay, Dade, mayong gabi, Dade. Salamat sa pag-view sa atong program, Dad. God bless you and your family. Okay, salamat kayo, Brother Luloy. O niya po si Boyet Gavino Santing. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Watching from Kandamiang Covered Court. Sa amo sadna nga gipahigayon na Satellite Crusade. God bless sa inyo usab nga programa. Okay. Ni pagid siya mensahe Dan sharing. So salamat kay Brother Boyet. Niyasad si Sister Belinda Luhira Tirana. Salamat po sa paglab ug pagpray. Kanya si Brother Roland Neriginon. Ang pagkamatay ni Kristo sa cross igsoon walay kalabutan sa adlaw nga igpapahulay. Kay siya namatay tungod sa sala sa tibuok kalibutan. Ang adlaw ipapahulay kasuguan sa Dios para sa tanan. Salamat kayo, Brother Roland Nere Ginon. That is a good contribution. Thank you so much, Brother Roland. Okay, ato sa nakita ni naglab sila Sister Imelda Galiaris. Oy, madam, ayong gabi diha, madam. Mura man ka og makiglain na sa ako, dam. Joke lang, dam. Niya po si Sister Nathalia De La Rama sa Mabuli. Mga nagtanaw sa Mabuli Adventist Team. Niya po si Sister Virgie Tabuak. Salamat kayo. Niya po si Sir Matthew Anderson. Great Sir work. Matthew, thank you so much, sir, for viewing with us tonight. No? Usa ni sa mga American newly baptized of the Seventh-day Adventist. Thank you so much, sir, and thank you so much for being nice. Great work, brother, and always glad to say. Salamat kayo. Thank you, sir. Thank you, sir, Matthew Anderson. And regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, ato nang i-continue ni apod si Brother Domingo Bunukan. Good evening, Brad Lib, og Brad John, og sa tanan nga makaigsunan nga nagsunod ning programa. Naminaw na punta karon diri sa Aluba, Bituon. Okay, thank you kayo, paring Doming. Okay, mo ito na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana.
Okay, ato din nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa paglab o pagpray sa ato nga program, Sister. So, ang pangutana, giyon sa ito paghanay niya, Brad John? Ang iya laging kuno nga kita sige gihapon tagpahulay sa adlaw ipapahulay sa Sabado nga patay man ang Ginoo. Sila nagpahulay sa Domingo kay buhay ang Ginoo. Mopili kuno ta sa patay o buhay. Okay, salamat kayo sa pangutana. Ngano nagsige tagpahulay sa adlaw Sabado nga ang Dios patay man ni ana. Wa man say mabasa sa Biblia nga pasidaan nga inig kamatay nako ayaw na mogbantay sa adlaw pahulay. Wala. Hinuon ang Dios nagsulti sa Levitico 23 versikulo 3 sa Contemporary English Version. Ang atong mabasa gayon din nga, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Di man na mausap na balaura. Ato nabasa gayon din nga, doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa inyong buluhaton. Apan sa kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magbantay kamo sa adlaw nga igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Kining balaura dili gayud mausab. So ang adlaw igpapahulay higala, wala na'y kalabutan sa kamatayon ni Kristo. Na atol si Kristo namatay Bernes sa hapon, o niya ning pahulay siya slubnganan adlaw Sabado higala. So, ang sugo, wa gyud may piktuhi. Sa iyang kamatayon, wa may piktuhi. Nagpadayon ang balaod sa adlaw pahulay. O wa say mabasa sa Biblia nga nagsulti nga ang adlaw Sabado giilisda na og adlaw Domingo nga mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Wato ba sana nga giilisdan og Domingo na ang igpapahulay? Wa gid tay mabasa. Nalay mabasa diha nga adlaw Domingo diin padung ang kadtong mga babae mga higala sa Lucas 24 versikulo 1. Adto sila sa lubnganan. Lubnganan sila paingon. Bisan sa Mateo 28, versikulo 1, paghilabay na sa adlaw igapahulay, sa nagbanag-banag ang adlaw Domingo, miadto sila sa lubnganan. Dili ngadto simbahan. Ngadto sa lubnganan pagkaadlaw Domingo. O niya nga naman na nga hintumaw ng Domingo. Ning tumaw ng Domingo higala, panahong Constantino, o imong tanaw ng historya na, nagsukad na gikan sa pagano. Nga naman kay ang pagano, sun worshipper sila, simba sila adlaw. Sila original nga magsimba sila pagkaadlaw Sunday. Okay. Mamunay ilang pagpahinungod nga to sa adlaw. Anya, nakabig mas Constantino nga to sa Kristiyano, iyan ang gi-introduce nga to sa Kristiyano ang pagbantay Domingo. Mohinungdan ni adtong Marso City 321. Mabasa diya sa kasaysayan higala nga naghimo og decree si Constantino nga ang Sunday na mong adlaw nga pahulayan. O nagsugod ni adtong March 7, 321. Basa ras mga encyclopedia higala. Diha nagsugod o niya gi-adapt, gigakos sa Catholic Church. Gani kung basahon nimo ang ilang masunulat, nagtugan sila nga ang adlaw nga igpapahulay Sabado. O mabasa man ni sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine ni Amnio. O bago man nako nga The Convert's Catechism ania doktrina man gini sa Catholic sa page 50 niya ang pangutana o niya ni asad ang tubag sa ilang pangutana. O sa ilang ni katisismo
na ipangutana nila nasa ilang tubag. Unsa may pangutana, ang pangutana mauni, which is the Sabbath day? Unsa tubag po nila? Gitubag nila, Saturday is the Sabbath day. Unsa man Saturday? Sabado. Saturday is the Sabbath day. Nya sunod pangutana nila, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo malagi atong gibantayan, di man alam Sabado? Ang answer mo ni, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So giklaro o gitinaw din higala nga atong gibantayan ang Domingo dili Sabado tungod kay ang Catholic Church nagbalhin sa pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Klaro na, personal admission na sa katesismo higala. Sila'y nagbalhin. Ang Dios nagbalhin ba? Ingon na Ginoo, kining balaora di gid mausab ang adlaw Sabado, pero gibalhin og tao higala. Kisa nagbalhin, kisa nang sugo Domingo, dili sugo sa Dios kundi sugo lang na sa tao mga higala. Unya kun atong basahon ang Marcos City ngadto sa 9 higala, nag-ingon si Ginoo, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Aron di mahimong kawang ang sugo sa Dios may atong sundon. Okay niya si Romerian Peliante Tumakas bisan sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Brad, Sabado ang simba sumala sa Isaiah 66, 22-23, Brad John o Brad Libby. Niya po si Lynn of Keria. So, wa naman time higala sa di pahingpit tapuson itong tulumanon niya ang atong theme song. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan o magkagagahong nga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na